akong dragon bay nga alaga. Takpan pa jud ni Papa ni sa bukaan na gini sa bulkan. Ubi, kistingan ako og palupad. Agud chip ako, di mo lupad gyud ni. Oo, kusog di mo lupad bay. Dili jud logya among pakaon dragon na ba? Kagikan pag Thailand, karning elepante pag yun. Oh, kusuga mo lapad oy. Susan, ako'y dulaan. Dali, magdula ta. Oy, baliling. Unsa ni na imong dulaan baliling? Na ako'y Leon. Og duha ka dinosaur. Bago nang ipalit sa ako ang mama, Susan. Ako pud baliling. Na ako'y alaga nga dragon. Takaani? Hala, asa na ni mo gikan, Susan? Gikan man ni sa bukala sa bulkan. Gidakop man ni Papa. Hala, dili na mamaak, Susan. Alangan, mamaak gid ni. Naaboy baba. Pero ako naman yung gisabot. Hala, kuyawa di ana, Susan. Uy, makasabot na na, Susan. Oo, oy. Makasabot yun. Alaga gud na ako ni. Hala, may pakasusan kay nakay alaga nga dragon. Baliling, nangihisa ako ha. Ako sa nibilin sa mga akong alaga nga dragon. Dili pitaw ka ni unsaon kay ako ano man ni siyang gisabot nga dili ka niya paakon. Total, busog man ni kaayo kag ipakaon na namo ni og karni sa elepante. Hala, karning elepante di ang pagkaon na Susan. Hala, sosyala di ana, Susan. Uy, imported magpagkaon. Oo, sige na. Mantayin na niya akong dragon no. Manghihin ako. Daghan na po ni mo istorya oy. Dara Dili ni mamaak. Dili oy, buutan man na. Magpadidit-didit ra ko diri ah. Dili lang siguro na mulupad ng dragon. Diri ara bitaw ko gustool magpadidit-didit. Uy, hala, si Baliling mo na nagpadidit-didit, bay. Ako anong duulon, bi? Arong magduwa, mi? Hala, unsa man ang nasa ibabaw, bay? Mura lagi nag-dragon, bay. Dili na lang ko makigdula ni Baliling. Uy, ako na lang kuhaw ng dragon. Kaya aron akong himuong alaga para na ako'y masugo-sugo sa balay. Baliling, asa akong dragon? Hala, nara man to dira, Susan. Asa man? Wala man lagi diya. Dira ara man to, Susan. Hala, kusuga mo lupad na guna, uy. Mura ko kong mahal sabay. Mama, ako na ni Draguna na. Asa man jud ito, Susan? Oh, nawala na ako. Hala! Dragon. Hala, kinsa man to? Hala, basin maotoy nagkuha sa dragon, Susan. Tara, atong adtuon. Hala, sigulin. Hala, siya rin nakuha sa kong alaga nga dragon. Mao day nawala, Susan, kay iya ha dyan gikuha. Di pa ako. Anawa, manong ilabtan ni mo akong alaga nga dragon, napaaka na noon kagulin. Sa sunod gani, ug na kay kaibugan, ayaw na jud pangilabot, pwede man ka manangid ba? Tama bitaw, Susan, no? Dapat di dyan manghilabot. Awan noon gulin, napahamak noon ka. Sorry, good.